pitsil o kuskusay. Daga na kayo kung nakuha diri o napigas sa butong. Mada na mo! Kaya sa butong! Kirara, ato ni trabaho o kuskusay Dali. butong. Oh, Kay kuskusay. A few moments later. Ay, salamat Kirara, nahuman na jud na tug kuskus ang butong. gani masakit kaya kung di Kirara, adto sa dito sa tindahan Luciano, pangutang sa dito og gatas, orange ug biskwit. Kay atong isagol sa butong. Sige ma, kalamian na ma, ato na ko! Pagdali dito Kirara kay magulat ko nimo. Ayo! Kadali lang day kay ako sa ning itaka akong karahay. Sige Col, paabot lang ko sa imo diri. Si Kirara man nasa tindahan oh. Bitaw, atong duulon si Tara. Kirara! Nag-usa man ka diri sa tindahan. Kisugog ko ni mama magpautang, gatas, biskwit ug orange. Gatas, biskwit ug orange. Naglamaw mo no. Unsa paping, lamig kay ni Ron Maria. Day mo day. Utang daw si mama no yung kuan, orange, biskwit ug gatas. Clear. Maglamaw do sila si Kirara. Kanino lamig kay naman. Kabalon ako. Pero day oh. Uy, Kirara! Kami na dala na Kirara para di ka mahago. Tara na! Pirte yun ito ako. Uy, Kirara! Nag-usap pa man ka diya. Dali na! Dali na! Ulit ako ninyo. Nang! Tara yung ipasubong nga biskwit ang o. O ang gatas ug orange nang. Kuyaw kaayo ni pangamoy si Claire ug Maria o. Basta kaon. First gini sila permanente ba? Nang! Maglamaw din mo butong nang sus. Pertay biya ng lamian nang. Nang, tabangan ka na mong timpla kay para dali na tamahuman ba? Kabalo ka ma, abtik kasi na nakabitbit sa imong gipautang sa kwestindahan. Pagkabalo nila maglamot ang butong. Pertidyo mong duha ba? Mura mong iring o paninghot. Dili mangod ka ayo na. Kung wala lang migiingnan ni Kirara, di mangod may makabalo ba? Bitaw nang, si Kirara may nangagda sa mua nga maglamaw daw mo. Asa pa man atong gidugayan? Ato na ning timplahon kay para makakaon na ta. Uy, Kirara, pagkuha itong sudlanan kay para mangaon na ta ba? O, sige, Nya, sige, sige. Walay mo ilugan niya kay mao ni sudlanan ako, dako. Total, Maria Claire, na anama mo dire. Tabangi ko niyo timpla kay para makakaon pa dayon. Ano na mong gibuhat nang? Sige nang. Ano dita nang? Siguro ni nang. O, iurot na kay para lang Iko ka? Isa. Lamit kayo niyo. Salami ani oy. Sige lang, biskuit oh. Ihurot na tanan. Iurot na do siya. Oh, dali ko tang Kirara. Lamisa. Okay. Uy, Kirara. Wala man din ni Ice. Ang putang ka dito guys na. Pautang sa nato guys si Kirara na. Kay para bugnaw niya to. Kuhan lamang. Utang og ice dito Kirara. Duha ka mo. Duha. Serious, dali ayaw. Kalami-ani. Lolo. Tamba di kaya itong gibuhat clear nga ni Ani ka dali. Kakon di ka nagbuto. Lami kay ni kay gisagulag royal. Nani. Mga boy jud aning duha o mga suraban jud kaayo. Nang tilawan ako na nga kung tama na ba sa katamis. What's up Maria kay butang sa na nato guys? Ayaw na nang tilawan ganit no. Ayaw. Bata ng ice, ma! Ay, amin na kinarabi! Ito, ibutang! Bibi, bibi, bibi. Ana, rana. Oh, pwede na ni kaunan kay bugnaw na kaayon eh. Kanina akong baso. Uy, ako wa man. Ayaw ko mag-ilog kay makakaon lagi mo ron. Ako, lagi na ako nakauna. Ang bibi. Sama na si Claire. Uy, kaya mangilog man. Ako wa man ang sudlanan. Tanawa ma, nag-ilog pa. Nag-away sa sudlanan nga dako. Sama na si Claire. Uy, gingnan ba yung taka ganina? Nga ako wa ng sudlanan. Ay, dako kay kong sudlanan. Talagan man kakayo. Ay, tuara. Pwede ko paalas. Kani ako apon ko ni. Maria, pitsil man na. Ay, pagbuot diha. Maria, bibili ko sila. Kung kadagan pa anak ko, ako rin ni punon. Ma, mga una ta ma. Sige mga unta aning butong. Kay dili tabinlan aning duha ba? Nang, fights na niyang ako anang. Sa balay na lang ako ni kaunon niya. Mag-unan ako ninyo. Kuyog ko, ako apon lang. Maupay na kung naunang kaon mo na mag-ilang gasto.